Day, pwede ko mangutan na day. Asan yung Toledo day? Layo pa kayo? Layo po. Mga pila ka oras? Day, pwede ko mamaraig niyo day bisag spinito day. Pang snack na po ba? Okay ra? Namoy kwarta dia? Maraig kung ko ninyo kay layo pa ba itong Toledo unta? Okay ra day? Day, sinsya ka diha kay na utan niyo ko budget lagi. Okay ra? Tarong ba? Okay ra day? 20 ko lang, bisag 20 or 50 lang. 50 lang ha, or 20 pesos ba? Okay ra? Sinsya ka diha kay huwag mo ko'y kwarta din, utan ko sa budget ba? Ha? Lamat kayo siyang pagbutan ha. Day, bitaw day, ka-vlogger bitaw ko day. Day, vlogger day ko day. Ya day, o saan mo, estudyante mo? Tagahanan ta mo, ha? Tagahanan ta mo pang-snack ha? O pa ano? Ha? Ya, dawaton mo ka ninyo ka. Tunga lang mo ani. Ha? O, tagkuan lang mo, tag 250 lang mo. Bawo ninyo ba, okay day ka? Kuhan ga social experiment, rabi daw ko day. Oh, inyo nindo ha. Salamat yan. Ya, kana lang kay bingaw pa kayong Facebook ron ha. Gising nga mo day. Sami. Ikaw. Danaji. Asa mo kay eskwela sa Lawan. Alawaan? Unsa man nagkanang high school or elementary? Sige day, amping mo permi day ha nya unta makalampos mo kay eskwela ha. Sige, lamat.